Sama ng TikTok ka ay. Nilang na. Asa mo mga manghod boy? Di pa ay nag-TikTok. Saan ba mo nagsige may mo TikTok hinoon diha? Nilungan mo pinapon, subuhay gani ho. Itanaw ra niyo buka. Nilungan mo pinapon. Wala pa may kalungag pa. Sige no, paglungan dong kay marami hapon ta. Boys ko itapon ko klaro. No. Naunsa man ka dira awa dira kay TikTok meron makakwarta mi dira. TikTok ba ay? Ari gun mo duha kay ina koy is-consulte sa inyo ha. Kamu lang saray kay maglungag ako. Unsa man na imo isulti sa kuwa ba? Mao kakyat nga unsa partihas tong lawas nga musakar? Wa, ikaw ko na ba unsa man? Inane ni ari dire. Inane ni, so ako ha. Ini atong bagtak og kining atong lapalapa tanaw ana. Diba sakar no? Sakar jud. Napagit kyat. Ini atong lapalapa kyat. Ana. Sakaran gyapon no. Sakar jud. Napagilaay kyat. Ang imong patyat og ang imong liog sakar. Awa, man. Pa! Asa mo diha? Uy na dulax. Ikaw dulax uy kay laing nasusi mong ura pag sige lang gyud bugal-bugal. Ah, luto na nilungag. Ah, humana kag lungag. Sige, manihapon ta. Boy, humana ka diha. Buga boy. Oh, mana pa? Gusto na to ba? Sudan? Mao lang gyapon ang gahapon og ganihan buta og sa to. Utan. Utan ang gyapon dito sudan ba? Ano mix sagbot atong sudan ay madugay ani, mura tagkanding ani. Kaon di ay kay may pagmamisita ko sa kong uyab. Artis ko lira. Ngita magsudan. Mura mag naitrabaho. Pakloy ra bagayo. Sita pa siya. Murag makabuhi ka sawa. Muna akong giingon si mga kitipay. Diha man kami eskwela, tarong kag eskwela kay paitin itong kahimtang. Di kailan takaon na ning sagbot, madugay atong tiyanit puyang bitin. Aw magtarong yo kog eskwela pa aron atong sudan humba. A few moments later. Karon kay human naman tagpanihapon. Ang ikaw dong panagat na do kay aron natay suwag mas buntag. Ikaw boy, kuha niyo tong kabaw boy. Kay gipaturan ako to. Hapon na. Ikaw, kitipay. Tumutang dito tindahan bukas. Nya kung dili magpautang pa. Ug di magpautang ang tindahan ina nga hindi ka matay na si Mululo. Bayaran na kay nang ginilimos. Ikaw pa konsam ka. Aw, mag-ira-ira kay bawi ba? Murag ako, murag dili. Ama to sa dagat pa kay bigi na. Sige. Murag ako, murag dili. Wah, kaputay mo ka naghubog ko. Asa maron akong aman nga mulata sa akong inahan. Eh ako na po siyang kulatahol. Kulatahol mo na ka pa? Tahon? Ah. Lata na ikap. Di na to kan. Ako ato kaliro. Kata ka pa ba? Mulata na ikap. What's up mga ka-Jinsog? It's time to shout out now! Shout out ay ko ka Melvin RCP taga Kawit Medellin Cebu kang Alipio Carlos nasa Qatar karon. Og support mo din sila yung YouTube channel Mix Vlog 79 og kang Alfonsino Vlog og kang Jeremy Elliot Layaog taga Natasan. Shout out ay ko ni Negro Dindo, Mark Justin, Lucas William, Anilab Kwambot og ni Linux Negro. So, don't forget to like and share and subscribe our YouTube channel Jimsum TV and search mo na ang Manyo Vines nga page. So, maura na guys. Thank you. Bye. Babu!